Gi-lockdown karon ang Pipila ka panimay sa barangay Poblacion sa Canlaon City sa Negros Oriental human ang 59 anyos nga health worker nga nagpositibo sa COVID-19 nakatakod sa iyang kauban sa trabaho o sa sakop sa pamilya. Si Chelo Valiana sa report. Gi-isolate na karon ang 59 anyos nga health worker human masuta nga positibo sa COVID-19 human usab makapanakod sa iyang kabanay ug kauban sa trabaho. Tungod niini gi-lockdown ang Pipila ka bay sa barangay Poblacion sa Canlaon City. Nadestino ang health worker sa quarantine facility sa Canlaon City diin siya matakdi sa usa ka locally stranded individual nga gi-quarantine usab. Natakdan usab niya ang 44 anyos nga frontliner nga iyang kauban sa trabaho. Samtang ang 44 anyos nakatakod usab sa 12 anyos niya nga anak ug bana. Gawas sa ubo-ubo nga gihambin sa frontliner, asymptomatic ang hapit tanan nga nagpositibo. Nagpadayon usab ang contact tracing sa maong lugar. For Canlaon, nag-consider gid sila o katong areas nga asa ning nagtakod-takod sila. Murag nag-recommend sila og local lockdown in the area only. Gipasabot hinuon ni Dr. Leland Estacion, spokesperson sa Provincial Health Office, nga local transmission lang ang nahitabo og dili community transmission. Samtang laing usa ka authorized person outside residence kun apor ug unom ka LSI ang positibo usab sa COVID-19. Nakatakod og kauban, na ang kada na pong kauban nakatakod na pud og lain iyang family. So we are already at the third level. Tungod diini, bisa ka na sa 180 ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19 sa tibok lalawigan sa Negros Oriental. Lakip na niini ang 142 nga naka-recover na. Apan aduna pay 34 nga active cases ug upat ang konfirmadong namatay tungod sa sakit. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.